Sa padayong paghatag og libreng serbisyo sa Davao City Special Needs Intervention Center for Children, magdugang karon og health experts ug professionals ang Davao City LGU aron makater ang nagkataas nga ihap sa mga kliyente. Ang detalye sa report ni Argil Relator. Ana-ana sa 975 ka kliyente ang nagpa-enroll sa Davao City Special Needs Intervention Center for Children. Sa maong ihap, 695 na ang na-cater sa nagkadaiyang therapy ug intervention. 90% niini ang na-diagnose nga dunay autism spectrum disorder. Ang maong pasilidad sa City Government of Davao, libreng nagahanyag og assessment, therapy ug intervention sa mga batang nag-edad 0 hangtod 6 years old nga dunay special needs. Kompleto na po ang ato ang mga equipments like the hearing assessment nga range siya og 8.2 million. Also the occupational therapy equipments nga katong iyahang mga kahoy pa from Europe pa, treated na siya daan and gihimo siya sa Luzon. Luyo sa kadaghan sa ilang kliyente, padayon nga nagadawat ang pasilidad sa mga buot magpa-enroll. Busa, magdugang sab sila og mga personahe. Sa karon, ang pasilidad dunay duha ka developmental pediatrician nga maoy mo assess matag Miyerkules ug Biyernes aron mahatagan og diagnosis kung unsa ang special needs sa bata. Nag-cater sila og 15 in a week. So from the start katong May up to karon na natay 200 plus na diagnose nila. So pas as to katong moadto sila sa private kasi nakapila sila og 2 years. Duna sab sila'y duha ka occupational therapist. Sunod semana, dunay dugang tulo nga mosulod. Dunay usa ka speech pathologist ug nagapangita pa og dugang isa. Duna say usa ka audiologist. Unom ka special needs education teachers ug dunay 7 nga idugang. Ug dunay 3 ka physical therapists. Sa ato ang speech therapy, ma-amaze ka. Before pagsulod nila, dili sila maka-istorya. Karon naka-istorya na sila. Like our PT, mga baby pa man na sila. Like 3 years old, dili pa sila katindog. Karon makatindog na sila. Kauban si Melchor Awing sa kamera. Ako si Argil Relator. 1 Mindanao.